Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaan kaninyo. Manaasag kanin. Mga igsuon ko din ni Kristo karong adlaw, ato ang gisaulog ang solemnidad sa pagpahibalo mahitungod sa Ginoo. Ning adlaw usab ni atong santos nga misa. Atong iapil sa atong mga pag-ampo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Alang sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, sa kalinaw sa tibuok kalibutan nilabi na sa Middle East, alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug alang ni agtong mga tao nga ato ang gipasaligan, nga ato ang iampo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, sa walay paglimot, isugilon ko. Sayod naman, kinalaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tama na ang akong kasalanan, huwag ang kaluwasan, na kung ipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios digto sa langit. O kadayig sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit tong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagkadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios, nagbuot ka nga ang imong pulong magpakatao sulod sa tiyan ni Maria nga Birhen. Itugot na nga muyo kami
aron kami nga nagaila sa among manunubos, nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, mahimo usab nga takos sa pag-ambit sa iyang pagka-Dios. Kini among gipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas, pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan si mingon si akas, dili ako mangayo, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati o banay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samuko ng Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan. Ug kini mao nga usa ka batan-ong dalaga, manamkon og muanak og usa ka lalaki. Ug nganlan niya siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ako, Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako, Ginoo. Miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyog halad, wala ka mubuot. Apan mga dalunggan nga inablihan, alang sa pagsugot imong gihatag kanako. Mga hinurot og sunog ug mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Unya mingon ako, ani ami anhi ako. Ani ako, Ginoo. Miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Diha sa basahong gimbutan, alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos ko, mao'y akong kalipay. Ug ang imong balaod, ani asulod sa akong kasing-kasing. Hangtod sa kahangturan. Ani ako, Ginoo. Miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ang imong katarong wala na ko tagui, sulod sa kong kasing-kasing. Bahin sa imong kamatinud-anon, sa imong kaluwasan nagasulti
ako. Wala na ko ang imong kaayo, himo ang tinaguan ug ang imong kamatuoran. Diha sa bagang pundok sa katawhan. Aniya akong Ginoo, miani ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreyo. Kay ang dugo sa mga turo nga baka ug mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod niini, sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Dili ka buot sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako ug usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka buot ni mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap o sa mga halad nga mananap nga sunugon didto sa halaran ug sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Gisulti kini niya bisan kung kining tanan mga sakripisyo gihalad subay sa balaod. Unya miingon siya, ania ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang mga sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, na hinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang ug alang sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pulong sa Dios na imong tao nga mipuyuopan ka nato ug makita nato ang iyang himaya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ka, O Ginoo. Sa ikaunom ka bulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni David, ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay. Ang Ginoo naguban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagabati niya sa mensahe sa anghel.
ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw ka hadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubag, mukunsan kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sunugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Sa kong gingon karong adlaw, atong gisaulog ang solemnidad sa pagpahibalo mahitungod sa Ginoo. Mga igsoon, mao kini ang higayon diin ang usak kay yano og mapaubsanon nga pagtando o ang fiat ni Maria nag-abli sa pultahan sa kaluwasan alang kanatong tanan. Mga igsoon, gipahinumduman kita niini nga ang milagro sa Dios magsugod kanunay sa usa ka kasing-kasing nga abli ug andam nga mutubag kaniya. Diha sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog kining panagistorya sa anghel ug ni Maria. Sa sinugdanan, nabalaka si Maria. Wala niya hingpit nga masabti kung giunsa pagkahimo nga siya magmabdos. Apan bisan pa sa iyang mga kalibog, wala siya musira sa iyang kasing-kasing. Niagtong higayuna, ang tanan nagdepende sa iyang tubag. Pwede siyang maingon nga dili ko andam. Dili ko takos. Pwede siyang mubalibad sa anghel. Ug unsa man ang iyang gibuhat, mipili siya sa pagsalig sa mensahe sa anghel. Mipili siya nga magpabiling abli. Mipili siya nga muingon og yes, Lord. Mga igsuon, tungod sa iyang pagkaabli sa kaugalingon, ang pulong sa Dios nahimong tao. Ang iyang fiat mao ang nagtugot sa plano sa Dios nga magmalampuson. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ang pagkaabli ni Maria, wala baya nagpasabot nga nakasabot siya sa tanan
nga panghitabo sa iyang kinabuhi. Wala siya'y tubag sa tanan nga iyang mga pangutana. Apan, aduna siya'y dako nga pagsalig sa Dios. Mga igsuon, kasagaran nato, gusto kita og kasiguruan, una pa kita nga mutuman og musalig. Tinuod ba? Gusto nato og klarong plano, una pa kita nga musalig. Apan gitudluan kita ni Maria nga ang pagkaabli sa kaugalingon mao ang unang lakang. Ang pagsalig dili makita sa tumoy sa dalan, makita kini sa matagtikang nato uban ang Ginoo. Ang iyang pagtando migikan sa usa ka kasing-kasing nga andam nga magpagiya bisan diha sa kangit-ngit. O na mga igsuon, gitawag kita karon sa pagsunod ni ining hiyas ni Maria. Ang plano sa Dios tinuod diha sa tong kinabuhi, dili kanunay nga klaro. Usahay nagdala kini kanato mga sakripisyo, mga kalibog o mga kahadlok. Apan mga igsoon, ang mensahe sa atong Ginoo karon nagpahinumdom kanato, ayaw kahadlok. Kung tugutan nato ang Dios nga musulod sa atong kinabuhi, siya ang maghatag kanatog kusog. Ang iyang grasya igo na alang sa atong kahuyang. Mo na mga igsuon ko diyan ni Kristo, ayaw sirhi ang imong kasing-kasing tungod sa kahadlok. Hinuon, pabilin nga abli, kay ang plano sa Dios kanunay nga mas nindot kaysa atong kaugalingon nga plano. Mao na maigsoon sa atong pagpadayon nining santos nga misa, nining panahon sa Kwaresma. Mangayo kita grasya sa Dios nga makasunod kita sa ehemplo ni Maria sa mga higayon sa kalibog, sa panahon sa kalisdanan, o bisan diha sa atong mga kalipay. Hinaot nga ang atong tubag kanunay nga yes Lord, mituo og misalig ako kanimo. Unta sama ni Maria, hinaot nga makat-on kita sa pag-ingon og yes Lord. Dili lang kung sayon ang tanan, kundili usab labaw sa tanan sa panahon sa kalisod. Ato kahang pangutanon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Tinuod ba kitang abli sa plano sa Dios? Bisan kun wala pa kita mahibalo, kun asa kita niya dadon? Karon litukod na to ang timaan sa tong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios. Anak sa isakit Nagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit. Palihog mangluhod.
manindog. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siyang tao gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanatong ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron tuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anghel aron pagpahibalo kang Maria nga siya mao ang napili nga magmabdo sa anak sa Dios. Katunon o pangayoon nato ang pagpaubos o ang pagkaandam sa pagdawat sa pulong sa Dios sama kang Maria. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami sa imong pulong. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga sama kang Birhen Maria, ang mga matuuhon mamahimong mapaubsanon ug mapaminahon sa pulong sa Dios, umubansay niini. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga dinasig sa panig-ingnan ni Maria, ang atong mga pangulo sa politiko maminaw sa tingog sa ilang konsensya ug sa mga tingog sa ordinaryong mga lungsuranon, magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Pinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Nga isip inahan sa Dios, giharong niya ang iyang kagalingong mga pangutana ug kalisdanan sa iyang pagkabatanon. Iya untang bag-uhon ang kabatanon sa simbahan, pinagi sa iyang mga pag-ampo ug sa iyang inahanong presensya. Magampo kita. Ginoo, papamatia kami sa imong pulong. Ginoo, mituo kami nga ang manunubos matuod nga Dios ug matuod nga tao, nga gipanamkon diha sa sabakan ni Birhen Maria, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, pinaagi sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug pagkabanhaw, maangkon unta namo ang kalipayng tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magagagahom sa tanan. Tuon
Buta si Ginoo sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kasalanan ug sa tiburon santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, dawata ang halad sa imong simbahan sa among paghandom sa iyang sinugdan diha sa pagkatao sa imong bugtong anak. Magmalipayon unta nga magsaulog kami karon niining sakramento sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay gikan sa anghel nga nagpahibalo, nadungog sa dakong pagtuo sa Birhen nga ang imong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu, magpakatawag tipon sa mga tao ug tungod sa mga tao. Ang Birhen nagsaba kaniya sa dakong gugma, aron ang kamatuoran nga gisaad ngadto sa mga anak sa Israel, matuman o mahimugso labaw sa tanang gipaabot. Si Kristo ang gilauman sa tanang mga tao. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, uyuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngali.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngala ka sa mga langit, Pagkayo ng imong ngalan, muabot ka ng ang imong harian, matumalay mong pagbuot, dili sa iyo maingon sa langit. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tungyan sa pasunay. Hinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. kay imo man ang ginarihan, ang kahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon nato ipakita ang timaan nga kita managsuon panagdait. Kudero sa Diyos, nga
Maigsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, lig-una dinhi sa among kalag ang mga sakramento sa matuod nga pagtuo. Aron kami nga nagaila sa pagkamatuod nga Dios ug matuod nga tao, kaniya nga gipanamkon sa mahal nga Birhen, mahimong takos sa pagdangat sa kalipay nga walay katapusan, pinaagi sa gahom sa iyang makaluwas nga pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.